DXSR, Scripture, Success and Salvation Radio, News, Update. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Lunes karon sa 12 ning buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nolibi ang muhatod sa hanay sa balita karong orasa. Amerika ug Nigeria nagsabot alang sa pagpalambo sa medical care ngadto sa mga Kristohanon. Nagsabot na ang mga nasod nga Amerika ug Nigeria nga pag-auyunan ang 5.1 bilyones dolyares o 302.5 bilyones pesos nga kasabutan aron nga palambuon ang medical care sa mga Kristohanon sa Nigeria. Ang nasoy pondo ihatag ngadto sa mga organisasyon o tambalanan nga naghatag og healthcare services sa mga Kristohanon sa nasod. Sulod sa nasoy panagsabot, maghatag og pondo ang Amerika aron sumpuon ang mga problema sama sa malaria, polio, HIV, maternal care o tuberculosis. Ang ubang pundo usab ihatag aron nga pagpalambo sa child care o uban pang serbisyo aron nga padak-on ang healthcare capacity sa nasod.